Naa ka sa season of wilderness karon. Sobra jud na siya kahirap, no? It's so hard. Tungod, ang i-provide ni God sa imuha is ang imuha ra yung needs, ang imuhang panginahanglan sa adlaw-adlaw. Mao ra gyud na i-provide ni God sa imuha. Gina-train ka niya ana. Kung naa ka sa wilderness, ginatudluan ka ni God sa tanan. Ginatudluan ka niya unsaon pasalamat sa butang kung unsay panghatag niya sa imuha ana nga adlaw, sa tanang blessings, sa tanang favors sa imong kinabuhi nga iyang ginahatag sa imuha. In that season, kailangan ma-appreciate nimo, kailangan na ay contentment, kabalo ka makontento kung unsay gihatag ni God sa imuha, dili ka mag-complain nganong ingani man Lord kay tungod naa ka sa process, naa ka sa wilderness, pareha kila Moses, di ba? Bago nila maabot ang promised land, niadaan sa sila sa wilderness, 'di ba, sa desert. Dumaan muna sila sa desert, ibig sabihin tagtuyot. Sobrang hirap, 'di ba, pag ganyan ang situations nimo. Ang Ginoo mo provide kina siya ana nga adlaw. Dili siya as in sobra kadaghan, like kung unsa ra jud ang imong kinahanglan ana nga adlaw, ana nga semana, every day gina-provide gid ni God sa imuha ang imuhang kailangan masabtan nimo ang imong sitwasyon nga naa ka sa wilderness, kasi kung wala ka kabalo nga naa ka sa wilderness and then syempre mag-complain ka kay God, no, kawa makakasabot kung unsay nahitabo sa imuhang sitwasyon kay tungod nabag-uhan ka ba panibagong situations ang gipaagian sa Ginoo sa imuha, panibagong season. Pag naa ka sa wilderness, i-expect nimo ang mga hard situations, difficulties, adversities, naagi ng adversities, no, ibig sabihin kung unsa lang jud ang kailangan nimo maora jud na i-provide ni God sa imuha. Bisan unsaon nimo paningkamot, kung naapagid ka sa ingana nga sitwasyon, di gyud nimo mabag-o. Proseso sa jud ka sa Ginoo ana kung unsaon nimo pag-handle ang mga sitwasyon, nga mga hard situations, kung makaya ba nimo ang mga sitwasyon nga ingana, kung di ba ka magreklamo sa Ginoo kay kung naa ka sa ingana nga sitwasyon, kailangan ipakita gid nimo sa Ginoo nga deserving jud ka nga i-level up ka ni God, nga i-elevate niya imong kinabuhi kay tungod wala ka nagreklamo bisan unsa nga sitwasyon ang imong giagian. You are so grateful because you know nga ang Ginoo naa sa imuha. God is with you. Kabalo ka nga giubanan ka ni God sa tanang sitwasyon nga nahitabo sa imong life. Kabalo ka nga naa ka sa proseso, naa ka sa wilderness. Naa ka sa wilderness ibig sabihin dili ka magstay dira, giproseso lang ka sa Ginoo dinaa nga kailangan ang ma-produce nimo ana nga sitwasyon, ana nga season, kailangan kabalo ka pasalamat sa Ginoo. Ang imong patience, kailangan mahaba kay imong patience. Need jud ang patience, no, pasensya nato, kailangan naa gyud ng pasensya nga. Grabe imong pasensya kung kanus abag-uhon sa Ginoo ang imong sitwasyon, magpaabot ka, no, kabalo ka magpaabot, mahaba kay imong pasensya ug naapog kay faith sa Ginoo. Kailangan ang faith nimo kay God dako kaayo nga bisan naa ka sa sitwasyon nga ingana, kabalo ka nga bag-uhon sa Ginoo ang imong kinabuhi, bag-uhon sa Ginoo ang imong sitwasyon, dili ka magpabilin diha kay gigugma ka sa Ginoo. Anak kaniya, giproseso lang kaniya, naalang ka sa proseso ba, mabag-o na, dili ka magstay dinha kay gigugma kaniya. Naalang siya gitudlo sa imuha, naalang siya lesson nga dapat nimo makatunan nga season, wilderness. Kanang wilderness ibig sabihin na ka sa sitwasyon nga sobra kahirap nga bisan unsaon jud nimo og strive, bisan unsaon nimo og paningkamot sa imuhang kinabuhi, like dili jud stay lang jud ka dinaa, mausa jud na ang imuhang buhaton. Yes, diha sa jud ka kay tungod giproseso sa jud ka ni God. Kailangan kabalo ka makontento kung unsay gihatag ni God sa imuha ana nga adlaw, ana nga season. Kailangan pasalamatan nimo, dili ka mag-complain sa situations nimo kay tungod naa ka sa proseso. No, giproseso ka sa Ginoo. Kailangan gid ta magpaproseso kay God kay para we are deserving ta nga mo receive sa dinagko nga blessings nga gikan sa Ginoo. Kay kung dili manggud ka kapasalamat sa gamay nga blessings nga gihatag niya sa imuha, ibig sabihin dili pud ka makapasalamat sa dinagko nga blessings nga ihatag niya sa imong kinabuhi. Kung i-level up na ka ni God, kung ibutang na kaniya sa season of harvest, kailangan kabalo ka mo handle sa imong situations, kailangan kabalo ka mo handle sa blessings ni God, kailangan
pasalamatan nimo ang Ginoo, ihatag nimo tanang pagpasalamat sa iyaha, i-appreciate nimo ang tanang blessings nga ihatag ni God sa imuha, ang tanang favor, tanang opportunities nga ihatag ni God sa imuha. Kailangan kabalo ka magpasalamat, dili ta mag-abusar gani murag ibaluwala nimo ang grace ni God. Dili gusto ang Ginoo na kailangan pahalagahan nimo na, kailangan kabalo ka mo muhigugma sa grace nga gihatag ni God sa imuhang kinabuhi. Madako man na, magamay man na, kailangan i-treasure nimo na, kailangan pasalamatan nimo na sa Ginoo. Kay maunay gusto ni God, naa kay mapasalamaton nga kasing-kasing, maunay ginatudlo ni God sa imuha, wala ka niya gipahirapan ana. Ang gusto ni God nga naa kay makatunan sa sitwasyon nga iyang gipaagian sa imuha. Diba? Bisan unsa nga sitwasyon kaya nimo i-handle, it's because you know nga naa ang Ginoo sa imuha, ug kabalo ka nga mauna ang way ni God para kabalo ka maghigugma sa blessing sa Ginoo, kabalo ka maghigugma sa grace sa Ginoo, no? Kabalo ka ba nga gikan gyud na sa Ginoo, gibutang ka sa Ginoo sa wilderness kay tungod gusto sa Ginoo nga ma-appreciate nimo ang iyahang pagka gamhanan, ma-appreciate nimo, ma-acknowledge nimo ang iyahang pagkagamhanan sa imong kinabuhi, nga moingon gyud ka nga ikaw gyud na Lord, ikaw gyud ang nag-provide Lord, ikaw gyud ang naghatag ani Lord. Ana ba, dili kay moingon ka nga baliwalaon nimo ang blessings ni God, ang grace ni God. Dili gusto ang Ginoo na gibutang kaniya ana nga sitwasyon kay para higugmaon nimo ang iyahang gibuhat sa imuha. Ma-appreciate nimo ba, ma-feel gud nimo ang gugma sa Ginoo ana nga sitwasyon. Diba? Bisan naa kasing ana nga sitwasyon, but you can feel the presence of the Lord, you can feel the love of the Lord. Dili ka magreklamo, dili ka masuko sa Ginoo kay tungod naa ka sa proseso. Giproseso ka niya kay gusto niya nga maging strong ka, gusto niya nga naa kay makatunan sa tanang sitwasyon nga niabot sa imong kinabuhi. Mao nay gusto ni God nga ma-appreciate nimo siya, ma-acknowledge nimo ang iyahang gugma, ma-acknowledge nimo ang iyang pagkagamhanan. Mao nay gusto ni God, mao nay gipatuon ni God sa ato ang life. So naatay basahon diri sa Matthew chapter 6 verse 34. So don't worry about tomorrow, for tomorrow will bring its own worries. Today's trouble is enough for today. Giingon ni God na kay kung naamang ko sa wilderness, ibig sabihin dili gusto ang Ginoo nga mag-worry ka for tomorrow. Dili gusto ang Ginoo ba nga mag-worry ka ugma para sa ugma, kay tungod ang gusto ni God dili ka mabalaka sa ugma, kay kabalo ka nga ang Ginoo ni provide ang Ginoo karon nga adlaw, ug kabalo ka mo provide pud siya ugma. Diba? Bisan naa ka sa wilderness, kabalo ka ana, kailangan makabalo ka ana nga ang Ginoo mo provide gyud siya. Dili ka mag-worry unsay may tabu ugma, kay giplano na ni God, planado na ang tanan sa Ginoo kung unsay buhaton niya ugma sa imuha. Diba? Gibuhat na niya gahapon ug gibuhat niya karon, so buhaton pud niya ugma sa imuha. Ana ang gusto ni God, dili ta mag-worry like wala na tay pakialam ba kung kanang nisalig ta, kung nisalig manggud ta sa Ginoo, wala na tay pakialam unsay ugma, kay kabalo ta nga ang Ginoo nakabalo para sa atoa, nakabalo ang Ginoo what is the best for us. So dili na ta dapat mag-apil-apil sa trabaho sa Ginoo, kay trabaho man na niya, no? Surrender nato sa iyaha ang tanan. Kung ni surrender na ka kay God, ni ampo ka sa Ginoo, gi-surrender na nimo sa iyaha, kay tungod kabalo ka nga siya ang mo-handle ana, siya ang mo-solve ana. Dili ikaw ang mo-solve kundi ang Ginoo. Mao na ang iyahang gusto sa imong life, no, nga kailangan di na ka mag-worry sa imong kinabuhi. Naalam ko yung testimony, no, mag-testimony lang ko sa akong life, no, kay actually nidaan jud ko sa wilderness, season of wilderness, and I'm very happy, no, happy kay ko kay tungod bisan sa situations ngayong ana, no, God is with us, God is with me. Never siya nagpabaya sa kuha, kay gipahintulutan nako ang Ginoo ana nga sitwasyon, gipahintulutan nako siya nga i-process ko niya. Na ako sa process, na ako sa I know na giproseso ko ni God, and kabalo ko nga
tanang situations nga niabot sa akong life, tanang nahitabo planado na sa Ginoo. Ako sa una is very jud ko mag-worry ko, naadjud sa ko ang pag-worry no, mo nang maningkamot jud para sa kinabukasan ba, for future, para sa future maningkamot. So dili gusto ang Ginoo na let God move in your situations. Ayaw in control ang imong sitwasyon. Dili ka mo control, pasagdahi ang Ginoo nga mulihok. Kay naa jud ka sa proseso, bisan unsaon nimo pagpaningkamot kung giproseso ka sa Ginoo, wala jud kay mahimo. Ingana gina siya, wala kay mahimo gyud. Kailangan ihatag gyud nimo ang tanan sa Ginoo. Tanan ihatag nimo sa iya. Mo na yang gusto. Ihatag nimo sa iya ang tanan kay siya ang mo solve ana. Dili ka niya pasagdan sa sitwasyon nga syempre gusto nato matarong jud atong life, gusto nato nga maging gyud atong kinabuhi, pero naa jud season nga i-stop sa jud ni God na diha sa jud kataman na mo na siya diha sa kataman. Pahintuluti ko nga mulihok, ipakita nako sa imuha ang akong pagkagamhanan kung unsa ko nga Ginoo, di ba? Ako ang imong Ginoo, so ako ang mo-guide sa imuha. Mao ni ginaingon ni God sa kuha. So I'm trusting God. Nisalig lang jud ko kay God sa tanang sitwasyon nga niabot sa akong life, tanang proseso nga iyang gibuhat sa akong life. Kay kung siguro kung wala ko nisalig sa Ginoo, dili na ko makaya, wala jud ko karon, wala ko. I am nothing without God. Si God akong tanan, siya ang tanan sa akong life. He give me everything sa tanan ako mga panginahanglan. Gihatag gid ni God. Wala jud ko niya gipakyas, wala jud siya. God never fails me sa tanang sitwasyon. Yes, kanang makaingon ko, Lord, lahi ra jud kaayo sa una ang situations, pero yun na nga, naka sa ana si God, naka sa wilderness na, and mahuman ra gyud na. So kailangan mo lang kita kay God, mo trust lang gid ta sa iya, no, giproseso ta niya, so mo trust lang gid ta kay God sa tanan nga mahuman ra gyud ning tanan. Humanon ni God ang tanan kung naa kay nakatunan sa imong situations. Kailangan naa ka sa proseso nga ana i-enjoy nimo ang process nga gibuhat sa Ginoo sa imuha. No, dili ta mag-complain, kay kung mag-complain manggud ta, madugay gid ta dinaa, ma-stuck gid ta. So lang gid ta kay God, musalig lang gid ta sa atong Ginoo nga kaya nato. Kay actually kung wala si God, di jud nato mo overcome ang tanan. Makaingon jud ka ba nga, wow Lord, no, sa pila ka kuan na overcome gyud nato, layo na kay tag naabtan, Lord, no. Yung parang sobra ka happy balay kung naa kay na achieve sa proseso man gud, daghang kag makatunan. Yes, sa proseso naa kay nakatunan, daghan kaayo. Siguro kung wala ka ni agi og hard situations, wala jud kay makatunan sa imong kinabuhi. Kung comfortable ang imong kinabuhi, walay difficulties in life, dili ka makakatun, wala kay makatunan ana. So nagpasalamat jud ko sa Ginoo, no, nga gipaagi gyud ko niya sa mga grabe kahirap nga situations. Kung kabalo lang jud mo sa mga situations nga gipaagian ni God sa kuha, grabe gyud, makaingon jud ko, grabe Lord. Pero grabe pod ka maayo ang Ginoo, no, wala siya na bag-o. Bisan ingana imong situations, God is always a God. God is always good, no. Maora gyud na akong maistorya. Nagpasalamat ko kay God kay gipaagian ko niya sa mga situations nga hard kaayo, difficult kaayo nga sitwasyon. And I know nga gipaagi na ni God sa kuha kay tungod naa siya'y plano. Na ay plano ang Ginoo sa tanan nga nahitabo sa akong life, sa tanan na akong giagian. Kaming duha ang nakabalo, ang Ginoo ug ako. Siya ug ako ang nakabalo sa situations nga akong giagian. But I'm so thankful to God kay grabe, no, bisan sa ingana nga sitwasyon nga niagi ko sa mga difficulties in life, but God is so good. No, makita gid nako ang iyang pagkagamhanan. Why? Kay tungod murag wala manggud ko na problema, bisan kung siguro kung wala si God sa akong life, siguro na stress na ko, na depressed, na anxiety, tanan na siguro na asa ko kung wala siya sa kuha. No, kung kanang wala na ko nasabtan ang plano sa Ginoo. Kay kung di na to masabtan ang plano ni God, mao gyud na mahitabo sa tuwa, no, ma-depress gid
gyud ta. Pero pag nasabta nato ang plano sa Ginoo sa atong life, happy lang kay tungod na ay kalinaw, na ay gugma, na ay kalipay nga ibutang sa Ginoo sa imong kasing-kasing. So dili na ta mag-worry.